Okay, so today is January 12, 2022. Niya ako karon sa Mercado. Kung kay niya kasagaran ng mga tao diri karon nagpa-charge sa ilang mga gadgets, sa ilang mga cellphones, sa ilang mga flashlights o ang ilang mga power banks. So, salamat mi nga duna na electricity diri sa sentro sa Alicia, Bohol, sa merkado mismo niya. Doon na tay mga designated places nga free charge nga gihatag sa atong LGU sa Alicia, nga gipangulahan sa atong maabtik nga Mayor Dongti Torres o sab sa SB nga gipangulahan sa atong Vice Mayor Along Ayuban. So nagkadayang mga katawhan diri na ay gikan sa Anling, gikan sa Ilihan, gikan sa La Union mismo o guban pang mga dapit haduol sa lungsod sa Alicia. Of course ang mga taga Alicia niya diri ang taga Del Monte, Sudlon, Cambaol, Putlong, Kamahaya, Napo, Kayakay, Progreso, Ontaga, and Kabatang, even ang taga Lasinda ni Arigyo diri nagpa-charge sa pagkakaroon doon kay doon na may pre-charge ang atong LGU diri nga gi hatag pre-charge na kini atong public market built-in siya tungod kay doon ay mga designated area nga ang atong mga katawhan, even ang atong mga kasilinginan nga lungsod ari usab diri magpa-charge. Mao ni design diri sa atong public market nga dunay mga outlets nga para gyud sa mga strangers nga nawala anong mga battery sa ilang mga gadgets. So katong mga uban nga mga katawhan doon na mo time, so datay free charging diri nga outlet diri sa atong merkado mismo, kining dus andanas nga merkado mga dili mo mahay makangari mo sa Alicia kung kamo wala na mga battery doon ay free charging diri. Okay, so bisan pa man o wala tay kuryente sa mga kabalayan, tungod kay ang gipasiga diri ang highway sa duol sa merkado o gipasiga ubang mga essentials nga mga buildings, labi na ang mga tindahan o gipasiga diri. So ang mga kabalayan wala pa gyud ma-touch tungod kay daghan kayong mga poste nga nangatumba o nangahirig ang uban gani nga mga wire nga wala tungod kay ang uban sa mga oportunista nga dagko panguhaon nila mga wire o ilang upakan kadtong copper nga giputo sa itumon nga plastic alang pa ilang ibaligya tungod kay mahal-mahal man ang kilo sa copper. So abot-abot diri ang mga katawhan aron pag-charge sa ilang mga gadgets. Okay, so sunod siguro mga adlaw basin o doon na natay kuryente sa mga kabalayan gani mao ni akong ipang charge. So daghan akong charge doon ako yung mga cellphones, gadgets sa mga kuan power banks o sa mga flashlights kani akong ipang charge. Muna kang charge? Awak ka mag-charge. Sige. Series lang. Huwag na ay magpa-charge. Yan lang ang mga magpa-charge nga magdalag yun sa ilang extension wire. So doon natin pahibalo diri. Kana? Napahibalo nga isa to magpa-charge, magdaglag yun sa ilang mga extension wire aron nga daghan maka-charge. Ugon kay mag-abot-abot man ang mga magpa-charge diri sa public market sa Alicia.
So, pasalamat lang ta nga ang atong public market sa Alicia. Only ang signage mo yung gawa. So, ang mga ato, murag lig-on yun, dili sama sa dito sa gymnasium nga ihukasan part of sa gymnasium o dito sa Ubay. Grabe ang ilang public market dito kay nahukasan yun ni Bagyong Odette. Salamat lang ta nga kung doon ay murang muhadla nga low pressure area dili madayon ang bagyo. Kay sige mo putag ampo nga wala untay musunod nga bagyo tungod kay uban wala pa gyud makaatok. Bisan ako wala pa ko makaatok. I need 7, 10, 10 feet nga galvanized iron ug 10, 12 feet nga galvanized iron ug 7, 8 feet nga galvanized iron para sa akong kusina. Mao na nga ampo ko nga wala pa untay bagyong musunod or mga dagkong ulan tungod kay wala pa gyud ma-repair ang akong balay kay bisan pa man og ang uban gipalid ang uban wa man maibot ni Odette iya lang gitabas-tabas ang sin. So magkinahanglan og pulley aron ma-repair. Okay, so ang atong panahon karon init gid kaayo. Just hope nga wala na so di ani mas mulok. Simulok loyong ning labay. Mo na pasaka ngadto sa public market second floor. Niala kong diri kadi ako kasaka tungod kay sa akong kahimtang. So daghan na ang tao diri gyud sa Alicia tungod kay daghan sa magpa-charge mo na nakadaghan diri. Uban mamayad sa buhi ko, mamayad sa tubig o mga buhis anto dito sa municipal hall. So ako lang panawagan sa mga taga-Alicia na ang deadline para makapapatag 20% sa atong BIR sa atong mga taxes tama na sa January 20 ang 20% pagbayad sa atong mga taxes. Mauna sa ang uban dinhi wa pay paniudto. It's 11 o'clock past and ako siguro mga 12 o'clock muuli na pug ko. So nakahigayon ko pag himo ni video na ko aron akong upload sa akong video channel sa akong YouTube. So sa pagkakaroon mao ni ang kahimtang diri sa Alicia. Nagkadaiya ang mga tao nga niabot diri tungod laman aron maka-charge sa ilang cellphone. Okay. Doon ako gikailang si Noel bana ni Toribia nga buotan ko Toribia Matinaw nga taga-Tagig muli lang sila diri ton kay ang bisita gyud sila sa Alicia niya ang iyang asawa si Toribia ni Olina diha sa January 7 ug siya mosunod karon January 18. Okay, shout out to Toribia and family sa Taguig City. Shout out sa akong mga epic friends nga nagsubaybay sa akong video sa akong YouTube channel. Okay. So, di ako karon diri kauban sa akong bike. So, mga mga gadgets karon nga gipang charge. Yung gabi puno yung gabi. Imo ning itam? Kining itom dili natong itom sa tang mga bata na. Ngano di ay? Di kay dili ka sa kabuling nito ha. Oh, pero muli na ba pug 12 o'clock? 12 o'clock kung muli. Okay. Di lagi na mawa. Mawa po na palit bago. Kaya nahadlo kang usa nga nagpa-charge sila kay maniudto pa kuno siya kung uli po po 12 o'clock o kay maniudto po ko niya mga to po sa pagungkam tungod kay doon na kami sa choir sa pagungkam
San Isidro Choir. Kasagaran ako mga members, mga batanton mo na ako yung tuon mga launa aron nga taas-taas mong practice. Mo nga nagpa-charge gyud ko, nga akong gipun-on ang akong cellphone, ug akong power bank, ug akong Bluetooth speaker kung kay mo may gamiton na mo sa pag-practice. Salamat ang po sa Ginoo nga magkasuroy-suroy pa ko using this bike, eco bike. Nya doon na sa akong mga may estudyante nga mutabang na ko pag-install, pagsaksak sa mga gadgets aron ko maka-charge ako sa mga asawa. Human niya o plaster sa akong mga gadgets, so ninguli po siya aron magluto pa niyon to. So muna nga sa mong kahimtang diri sa Liscaron, okay na lang bisan pag humanang bagyo. And today is January 12, 2022. 12 plus 15, mga 27 days after pag-update. Pasalamat lang sad nito kay ang LGU sa ang DSWD naghatag og mga relief goods. Wa karoy mga dato pobre nga wa maginahanglan og relief goods tungod kay tanan lampornas gyud. Mo na nga dili nila pasumangilan ang mga profesyon tungod kay kasam kasagaran usab di ay ang kuan. So, Masa ba na hindi bakante? Masa ba na hindi bakante? Katugay mo sa kailangan mag-ipuli. Oy, ya, puno lagi mo. Lagi videohan ka? Di ang videohan dito kaya man nag-vlog. Di ang amigo sa Kambaha. Buutan ka ayon ni. So ni Francisco. Ha? So ni Francisco Gultiano, shout out ya sa kong estudyante nga si Francisco Gultia nga naaron sa Manila. Buutan nga pagkabata. Uyuan ni Joshua Tabora. Wa haran ni upload. Wa di ni live. Haran ni upload sa ang video channel ya sa YouTube. Nag-charge ba sir? Di kabit. dagan kabit ang ipang charge. Dagan ni pa mo motor. hasta pag ang bike kay ijawat makasuroy pa. Mo ni ang tiil karon nga. So mo ni yung battery. Mo ni nadak yung battery Kana na. yung battery. Jago man ni sir dito si inyong jawab. Kana charger naman na siya. Charger niya? Ang battery mo na pagkada kag battery. Ay nga, doon din sir. Okay. Mo na siya. Mo na yung makapadagan. Atong na pag-print out, mo ni kanagan. Dagan gyapon kasi mag-charge atus kadulti atong mayor. Libre ka charge. Atupas ka vice mayor. Libre ka na to. Libre, ay bayad man dito. Ilang mga kuan. Mga buotan man ito, mga opisyalis sa lungsod. Di gyud magpabayad. Ya mga friend report, mga parente. Di gyud way bayad. Di So, mga pala sa suwa. mo lagi. So ni Joshua kanina wa ko kaila. Wapog yapon. Ay gwapo. Basiro kasunod, mamari mo. Mamay. Lamang ka. Pado na mag-retire na. Awa na mo Awa, tayo. retire. Sabihan na ni kaabot na siguro. Hindi na nakaabot eh. Ay, sus. Na. Mag-abot na kasi nato na sinunod na dapat. Ito ni. Huwag di mahadlok. Huwag di mahadlok uton. Awa na may utron. Panggaan na lang, panggaan. Pero man Joshua nga. Nangga ka. Nangga kaya araw na tumatog ba? Kaya ito man ang magpa-signal sa una. Karon di na. Kaya ito na may signal sinyo. Ato mo kuro, ato mo siguro. Kami gansin na may smart na po ni. Kabongbuang po ni smart. Pero sige na laman kay magkuhan-kuhan mo po smart. Sige direct team. Ha? Why sige direct team na ni. Wa. Wala to amo kasi kadto tinggal ang team. Direct na ganoon. Mao lagi. Di wa na gani magamit ang YouTube aga na yung globe. Awa na kay mamay. Ang gamit ron ang smart. Ano na lang team? Ilang patos team, lipat mo ko na rin. Oo. Nagpa ang team na. Mao lagi. So gamit ron smart. Namo. Okay.
So, murag time na siguro nga muuli na pug ko. So, mangipos sa pugos akong mga gadgets. Manibog to, then proceed to putong kam. Okay, so to my FB friends, thank you for watching. And please do not forget to like, share, and subscribe. And please hit the notification bell for more updates of my videos. Thank you again for watching. This is Castro Ayuban, your friend. Bye-bye. Your friend. Bye-bye. Oh, at least.